Sige, so matod pa niabot na sa kapin sa 3.3 milyon ka mga Pilipino ang naapektuhan sa pagkuso-kuso sa bagyo nga Christine sa tibuok ka nasod. Unya base sa datos sa Department of Social Welfare and Development, si DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao miingon nga kapin sa 805,000 ka mga pamilya ang apektado sa bagyo, apil na ang 40,000 kadugang pamilya gikan sa Ilocos Region mga kabombo. Suma total 288,000 ka mga individual o 75,000 ka mga pamilya ang nagpabilin pa sa 3,300 ka mga evacuation centers sa gobyerno. Ang DSWD nihatag na og 111 million nga kantidad sa humanitarian aid, lakip na ang 150,000 ka mga family food packs o non-food items alang niadtong naa sa evacuation shelters. Aga DSWD nakasinati og kalisod sa pagapunapod sa mga hinabang sa mga lugar nga apektado gyapon sa grabing pagbaha. Kung kahinumduman, atong last nga suna ni President Bongbong Marcos datong July 22, matod pa sa presidente nga dunay 5,500 ka mga flood control project nga napatuma na ubos sa iyang administrasyon nga diin gigahinan kini og 450 billion na kahinumdum ana. Namo to naka-record ani saya karugasona mga kabombo. Nakahinumdum ba mo ani nga misulti si Bongbong Marcos? Si President Bongbong Marcos misulti siya ani atol sa iyang sona karong tuiga last July 22 nga 5,500 ka mga flood control project na patuman sa iyang administrasyon. Pangutana, asa man nga mga project na implement kaha nig tarong kini nga mao nga project? Wala kaha ni gibulsa ang kwarta? Kung nagasto lang ni og tarong kining kwartaha, ang 450 billion, dili unta mabahaan ning Tagaluson, dili unta lunupan ang ilang mga balay, pagaluoy in town sa mga nangamatay. Kasagaran sa mga nangamatay kay nangalumos sa baha. Kita mo atong nga baha nga ni abot na sa atop sa mga panimalay. Grabiha atong baha mga kabumbo. Unya, kini aga katuontang mga kurakot maoy lunupan, katuontang mga gitahasan sa pagpatuman sa flood control project nga bakjab maoy mabahaan aron ilang masinati ba kung unsa kapait aga mabahaan mga kabombo, unsa kahasol. Dako akong pagtuo nga sa umaabot nga mga panahon or basin sa sunod tuig mga kabombo, kung naa na po'y lain nga kusog nga bagyo nga muigo diri sa nasod sa Pilipinas, maura gyapon ni ang mahitabo, lunupan gyapon ta ani, manglutaw gyapon ta sa baha ani. Gumikan sa pagsakas tubig mga kabombo. Mauunta ni ang fokusan sa gobyerno sa nasod sa Pilipinas tungod kay long overdue naman kayo kining problema kining problemas baha. Unya dili lang nato isalig sa national government ang pagsulbad sa baha. Matag local chief executive kinahanglan nga mohimo og mga lakang sa pagsulbad sa baha aron dili ta malunupan mga kabombo. Unya kining mga quarry operators nga nagquarry sa atong mga kabukiran, dako kayo sila og natampo sa problema sa baha sa atong nasod. Ang mga bukid nga upaw na, naguba na, nangagusbat na ang atong mga kabukiran kay gikwari man, maong iniguan mubaha dayon. Ang mga quarry operators na dato og maayo tungod sa ilang negosyo, apan ang mga pobre maoy nahasol sa baha. Unya kining mga negosyante nga nagtukod og mga commercial building, business establishment sa mga kabukiran, usa po ni sa mga nakatampo sa grabing baha. Ang mga bukid gitukuran na og mga condo units. Mao nang iniguan mubaha dayon. Samutan pa sa mga mayor nga walay mga hinungdan. Dunay pipila ka mga mayor nga ang ilang personal nga interest maoy giuna. Di jud ni masulbad ang baha mga kabombo. Imbis ayuhon ang mga drainage, palapdan o palawman ang mga sapa,
maghimo og flood control project. Apan dunay pipila ka mga mayor nga wa joy pakabana. Ampo lang taani nga sa sunod kung nailain nga bagyo nga muigo sa tunasod, wa na untay mga matay mga kabombo. Natanaw